DXDC Radyoman Report. Pagpangawat og LPG ang ginahimo sa usa ka ginangan ilang si Ana Vicencio Pastoral sa 65 anyos taga Purok 6 Barangay 33 Dasdi og ang kakonsabo nga si Norman Tapurok 29 anyos ang residente Santo Niño Tangkonchan Arcastillo Agdaw ning siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armed Davao nga pulis sa Major Marvin Hugos, Station Commander San Pedro Police Station nga usa ka modus ang ginahimo sa suspect sa kini nga ginang mao ang pagpangawat og LPG o ginakumpra sa iyang kakonsabo o ginabaligya ang mao nga LPG. Inoon si Guni Hugos, dugay-dugay na sab kini ginapanid-an o nakuhaan pa og CCTV camera sa ilang area of responsibility kining nagapangawat nga duha ka mga suspect ingon man kini nga idaran. Sa gasol niya ikarga niya sa taxi o tricycle man. Napagani usahay nga makita siya sa lain tao. Ya nakita siya nga nagkalisod og karga dito sa sa tricycle. Tabangan pa gyud siya. Kaya abi sa mga tao nga iha gito niya naluoy kay tiguang lagi. 65 years old. 65 years old na siya. Gisulayan sa DXDC News Team nga mahinabi ang suspect apan midumili kini sa paghatag o pamahayag samtang ang duha ka mga suspect ang formal na nga gikasuhan sa kasong theft batok sa duha ka mga suspect. Gikan sa San Pedro Police Station kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandod Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.